ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental motugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Ashigo Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kaya ko ang sugar, kung naapog ang kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom Ashigo ang akong BP. Mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, naniinom na ko Ashigo, niubos gid akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong Ashigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, ug dili Ashigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable ra sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang Ashigo kay makatabang din na to. Testimonya sa kayuan. Atong paminawon. Ma'am, kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Ako si Sally Claret, taga Kunat, Aluran. Ang akong gibate, katong paminhod sa akong lawas, o hangakon ko, then mo, para kong high blood. Pag inom na ko sa kuan, Ashigo Herbal Capsule, nawala gyud. Mo nang akong hanyo ninyo nga mo palit gyud sa Ashigo Herbal Capsule kay mo ginin mo kabawa sa mga pamaol tanan. Sa iyong ipagbate sa iyong mga lawas. Salamat po ko nga naaning produkto ha. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika.
Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Diba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Diba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dumiling man ang paligid ay ikaw pa din ang ilaw ko. Halikan, mayakap ko't masayo sa ulan ng mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ng kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa din ang ilaw ko. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw hindi bibitaw sa iyong sayo? Laging ikaw. Ako'y ginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Good morning, good noon, good afternoon, good evening. Puso'y sa tanan mga gipang uhaw, uhaw, uhaw. iwa ko'y iyo. Uhaw, uhaw, Matali. mga giuhaw. At bumigay ang tuhod, di ako'y hinto. Ay, mga gipang uhaw. Daw aking dulo. Gipang uhaw ba mo ha? Mawala man ang anino ko. I just love this song. Oh yeah, baby. Come on, yeah, baby. Come on, baby. Come on, everybody sing. Come on. Sabay-sabay. Here we go. Uhaw sa iyong sayaw. Bakit ikaw Mga uhaw. hindi bibitaw sa iyong sayo? Laging ikaw. Oh yeah. Ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang. Come on. Tabi ko, mananatiling uwaw. Mayong adlaw kaninyong tanan yan na po kita sa lang edisyon sa atong programa nga walay politika, puro lang gyud pakatawa. Maligaw man ang lan
Di kayo natag mga kwan, kaning na may mga programa nga puros mga politika. Mga binirahay, may gala, wala to. Labi na karon nga doon lang barangay election. Mo nang likay ta mga yala, likay ta ng mga politika. Diri sa ta pampag-advise sa ta ang programang walay politika puro ra pakatawa. Pampag-good vibes lang. Ito po ang Gugmang Giahak Comedy Drama. Medyo karata kong tingog na sana. Nag-concert ko gabi imango sa Barangay Nazareth. Pamati ba kita nga singer mga gala. Alam mo rin. Sa mga namina sa ato, sa tibong kalibutan, nananaw sa online Bitok-Bitok University. Sa uban nga wala pa nakasunod sa akong Facebook page. Oy, paki-follow na Bitok-Bitok University. Katong mga ga-TikTok diha, akong TikTok nara TikTok ni Bitok-Bitok. Akong YouTube, Bitok-Bitok University, ha? Siyempre sa atong mga namina sa mga tibuok partners nato nga radio station sa Mindanao. Radyo Servisyo 94.3 FM Nasipit Agusan del Norte. Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. 97.1 Enchanted FM dahil sa may Hinatuan, Surigao del Sur. O siyempre naglagapak sa partner radio 94.9 sa may Oroqueta City. 97.1 Mix FM Plaridel. O 92.5 Mix FM Aluran. O depot sa may Kidapawan City sa may North Cotabato. 100.7 Tambuli Infinite Radio. O sa 100.7 Metro FM Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Davao de Oro, hello sa Entalandia. Sa may Pangantukan, Bukidnon. Uswag Radio 87.5 Pangantukan, Bukidnon. O siyempre sa ato diri sa Misamis Oriental. Sa MOR Miss Or Radio 87.5 diya sa may Taguluan, Misamis Oriental sa balay ni Notska. Kusoking signal kapang lahos diri sa Cagayan de Oro tibok Misamis Oriental. O siyempre sa Cagayan de Oro 90.3 Strong Radio Cagayan de Oro. Kusga. O sa tanan mga parte sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Misamis Occidental, sa Bukidnon diya sa may Talakag Bukidnon, Baungon. Grabe. Morning nakalami karon. Dagan na kita partner radio station nga makadungog sa atong pampag-good vibes nga programa. Simulan na po natin ang alapit ng ating motor for today. Lamang ang imong mga giaha upaya kinindughan ko ano nili ako masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
Brother Bernie. Bitok, bitok. Mayong adlaw kanimo Brother Bernie, bitok, bitok. O sa tanan suki nimong tigpaminaw o tigsunod sa imong programang Gugmang Gihahak Idol. College pa lang ko, sige na kong paminaw sa imo ang programa katong napaka sa ABS-CBN. Basta galing mo yung galing nga, college pa lang ko, bata pa lang ko. Burag ang padulngan bitaw ani nga istorya, kay tiguwang na ko mahigala. Tigulang nga unsa. Sultihan ta mo nga nagsugod ko sa MOR sa ABS-CBN grade 3 pa lang ko noon sa mo. Muto mo dili. Kaya kung dili mo muto Kaya kung hindi mo muto di ayaw mo to. By the way, ang atong gugmang giahak, giatog ka na to sa Ashigo. Ashigo Plus Herbal Capsule, garantisado, epektibo. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Mag-Ashigo! Para sa inyong luwas nga panglawas, aron walay sakit nga panglawas, mag-Ashigo Plus. Shout out sa akong mga naminaw karon nga mutongtong na og 50 anyos. Pero may asim pa. Kana makaingon pagyapon ta nga. Ay, sa atong mga tigsunod na ko da, mga idol, mga bossing na ko da nga mag 50 anyos. Dawato na tong kamatuoran nga pagpumutungtong nagitag 50 anyos na nagyud tay mga balatian hinahinay. O na nagyud tay gibati. Matod pa sa World Health Organization, ani ang mga pipila ka mga sakit basta mutungtong nakag 50. Una na diha mga igala, ang chronic kidney disease. Pag ikaw magkaedara na, matiguang na ka, medyo delikado ka na sa kidney failure, simba ko. Kung mag-50 ka na, usahay, problema na ta sa depression o anxiety. Nanay mga depression pag 50 na, kaya ang mga anak nila, hindi na kanila kakakita. Tamurag na busy na silang mga anak, nakalimot na sila nga napabigapon mi diri mga anak ha. Nigawas pod sa World Health Organization, basta mutungtong ka nag 50, normal na gayod. Nga medyo magsakit daw nanatay problema sa pandungog, og nanatay problema sa atong mga pananaw. Munang medyo nanay mga ay katarak, glaucoma, or usahay wa na bungol-bungol na ha? Labi na ka ng singlo na bitaw ka na, imong utang na ha? Katong imong utang ba? Ha? Katong utang ni mo na ha? Wala na.
Mo na'y problema. Usa sa mga common na mga sakit, basta magka-50 ka na, Alzheimer's disease. Bungaw-bungaw na. Musaka ka sa hagdanan, muhuno lang kalit sa tunga. Di ka kabalo kung musaka ba ka o panaog ka. O siyempre, isa diya, osteoporosis. Respiratory disease. Cancer, simba ko. Labi ng mga lalaki, prostate cancer, pancreatic cancer, simba ko. Arthritis. Number 2, diabetes. O number 1, ang cardiovascular disease. Ana ginausahay. Pag mag-50 na ta, diya na dayon ang mga high blood heart disease. Kaya nga naman ang mga kaugatan nato na puno na tawon sa kolesterol. Daghanay nagbabag sa atong mga kaugatan. Muna kung kita adunay mga relatives hinigugma nga moabot nag 50, magpalit na og Ashigo Plus Herbal Capsule. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule adunay sagol nga ashitaba. Usa kini ka herbal medicine sa Japan kung asa kini adunay anti-aging effect, mo support sa imong healthy brain function, o ang nakalamian niya mga igala moayo sa atong mga cardio o mosuporta sa atong mga cardiovascular health. Sama na lang sa pagbaba sa cholesterol level o blood pressure nga aron mulikay kita sa risgo sa heart disease. Anti-inflammatory sa ni siyang ashitaba. I-google galing ninyo ng ashitaba kung saan ang ashigo. Ang ashitaba usa na sa kaherbal sa Japan. I-google ninyo na munay sekretos Japan mga igala. Og ang Ashigo Plus aduna pay sagol nga guyabano extract og turmeric extract. Mo nandagan na kayo nakatilaw, nakatisting sa Ashigo Plus Herbal Capsule nga nakaingon gyud nga epektibo garantisado. Ashigo Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Kuan Inday, taga Son 13 Carmen. Sa among kaliwat gyud mga high blood niya. Akong mama na namatay gid sa stroke. Sa akong mga igsuon. Dugo na nimo. Marimurag sa amo na gina siyang inheritance. Na kaning Kuan BP mga pilan ang mga 1 year na gid ni ka gataas siya ba. Nakuyawan lagi ko kay ang akong mama mo biya gini gikamatyan ng stroke o niya kaning Ashigo. Nakuan ko kay ang akong BP ni mong normal. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Ashigo Plus Herbal Capsule available ni sa inyong mga suki, mga tindahan, mga parmasya. Kini siya available sa inyong mga o sa radio station na inyong gipaminawan karon. Diri sa Cagayan de Oro ang atong Ashigo available sa Save More Pharmacy ug Save All Pharmacy Kugon. Og diri sa may Uptown diya sa may Gran Europa. Available po ni siya sa The Generics Pharmacy, Vista Mall, Gran Europa. Sa mga radio station, available ni siyang atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie, bitok-bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Jessa. "19 years old pa lang ko. Og ambot ba matingala ko sa akong edad. Naigapanguyab sa ako mga kaedad rapod. Pero matingala ko, murag di ko ganahan kay feeling na ako mga bataot kay silang tanan.
Mao na ang karon. Nagpadala ko sa inyong letter. Kanay usa ka lalaki nga nanguyab ka nako. Hapit na siya mag-50, 48 years old siya. Doon na lang katuig mag-50 na siya. Itago na to siya sa pangalang si Marlon. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Nganong sige man kauga. Doko-doko na eh. Ay, pasensya kayo. Adlok manggo ko basi makita ko sa akong mga batchmate nga nakipag-date ko nimo nga medyo idaran ka na ra ba? Nga naman di kung idaran na. O may problema nga kay single man sa ko. Dugay ra bang ko 5 na katuig namatay ako kasawa. Ug kung ibong naon, ulitaw man ko. Makasabot man ko. Pero sa isamukan lang yun ko sa mga istorya ba sa palibot. Nga, hilig daw ko ka ng DOM. DOM? Mao na tawag nila sa ko. Dirty old man. Dili man ko dirty old man, kay gakaligo man ko kapanglugod pag yun. Sagdi na lang mga istorya niya. Kaya nga ano day. Mapigtahan day ka kung sa mga istorya sa ubang tao. Medyo, di lang ko ganahan nga na istoryahan ko ba. Tapos siyempre medyo nireact ang akong mga relatives. Kay amigo biya mo sa akong papa. Di ko gusto ba nga ginalibak ko nila. Mao ba? Pero ay kabala ka. Muli kay lamang kong istorya pero actually ganahan man ko basta mag-uban ta. Mao ba? Maog yun. Labi na kung palitan ko ni mo bagong t-shirt. Bagong cellphone casing. Ano ba? Ganina galing ko. Nagpili ko. Nagkuha ko ganina kuan. iPhone 17. Akong giana sa akong cellphone. Oy, dili man di iPhone akong cellphone. Oy. Ako yung gipugos ganina ba ang casing sa iPhone. Ayan ako na-realize nga hala. Di man din ni iPhone akong phone. Oppo man din ni Oppo. Timing kayo. Unsay timing? Timing. Tais miming. Timing kayo kay actually nako'y surprise mo. Para sa mo. Hala! iPhone man lagi ni. Maugaling. iPhone para sa mo. Dili na installment, fully paid. Para ni sa ako? Dili para sa security guard. Siyempre, para na sa imo, Jessa. Para nakita mo na ako nga tanan ni mo mga pictures, puros gyud mga blurry. Di maklaro, naka-out of focus. Maulagi, oy, wa man ni klaro ang kamera ni akong kuan, oy, akong Android phone, tapos nabuak na, tapos nanay karas, namo nang dili maklaro. Ala, oy, thank you aning cellphone. Maugali akong gayon.
So, tala maganahan ka na. Ganahan gyud kay ko ani. Uy, as in, ganahan gyud kay ko ani. Thank you kayo. Busog na kaayo ko, Marlon. Oh, gamay pa manggali mong hikaon. Busog na ka. Na ka pa. Nag-order pa ko crispy pata, limpo, napay... Kanan ni mong paborito mo akong i-order. Hagi mo magkanay mong ganahan. Pero mau galing. Pero ako naman gud isa. Na uy, paborito ra pa po ni sa akong mama ug sa akong papa ra ba. Ay problema. Pag-order kay para imong ipabalot na to. Ay, order ato i-take out. Ala, uy, salamat Marlon. Taganahan po to sa mama's pansit nila diri. Oh, sige. Atong ibalot. Tapos ganahan po to sa mama diri katong ilang kuan diri ba katong lumpia nila bitaw diri. Vegetable lumpia ganahan kay si mama. Oh, sige. Atong ibalot. Idugang na to. Tapos, ganahan. Yung kayo si mama sa ilang fried rice diri. Oh, mau ba? Sige. Ato ibalot. Take out na to. Takabalo ka? Among iro ba? Sa inyong iro. Ang among iro, ganahan kay mukahon sa ilang bihon diri. Sige, para sa iro. Sige. Atong ikuan. Atong i-take out na to. May problema. Sige. May problema. Ala, uy, salamat kay Marlon. Uy, daghan nagyug kayo ni Marlon ba? Taka ni mga sobraan ni mga crispy pata. Ganahan kay si Papa ni. Oh, sige. Atong ibalot. May problema. Ala, uy, salamat ha. Kanibitong ilang plato nga design ganahan kay si mama ani. Oh, sige. Atong ibalot po apil. Atong ibalot na kapil. Pati ka ng plato. I-apil na po na ito nagbalot. Marlon, salamat. Wala problema. Nireklamo ang taxi driver ganina ato nasakyan. Nga naman? Nag-awas-awas daw ang mga sabaw sa BH. Malagi, oy, naunsa pa ito pagkabalot sad, oy, nga gamay ramang kaing cellophane. Okay, ako na lang gibayaran. Marlon, salamat yu kayo. Nagidawat ko nga tana. Nalingaw ka sa itong paglakaw. Marlon, karon patanan ako ng Sabado isulti sa emo ha, pero isulti na nako karon. Unsa man na? Oo. Gisugot na taka. Unsa? Imong pasabot nga uyab na ta. Oo. Nakita nako nga maayo kay mong pagpangga ka nako. Og first time ko nga nakoy kadate nga halos tanan nasa menu gipag BH nako. Oy, problema. Tanan. Salamat. Pati ang plato ato na BH. Walay problema. So, pasabot na ni uyab na ta.
Uyab na tay, kay gisugot naman ta ka. Sigurado na, Kali. Sigurado na. I love you too. I love you too, Marlon. Nalipay ko nga na nag-ilat ha. Ug nalipay ko nga niabot ka sa akong kinabuhi. Pero daw may ko sa isulti sa uban nga ikaw 19 anyos, ako 48 na hapit na mag-50. Basi kung saan lang po isulti sa imong mga kailaw, imong kabat, sa imong relatives. Bahala sila diha. Bahala sila diha kay at least na ako'y iPhone o BH. pero dili gyud ka na akong kuan ha. Ang ako lang age is just a number. Na nag-ingon nga age doesn't matter. And matters as much an occupied space. Mo nang nakaingon ako nga sugto na taka. I love you, Marlon. I love you so much. When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Nakalimut na ka. Happy Mansari. Kasi Mansari, karon pa manggong Biyernes, advance kay ka. Ano na dili pwede nga mag-advance? Mo nang gidalata ka dire. Samo kayo ka. Pasensyahan, late kay ko niabot. Mao gali. Sige lang. Ngano de? Naglali sa pud mo si mong mawa. Wala lang. Ay kabalaka Makuratan na sila kung dalon ta ka dito sa balay. Wa na gina sila mabuhat. Pero ang ako lang manggod, naglalismi. Kaya gusto niya nga ako'y mugasto sa second floor sa among balay. Unsa? Ano ikaw may pagasto nga? Student, kung ano manggaling ka? Nag-student assistant manggaling ka kay kulay mong kwarta. Maugali among gilalisan. Nga, ang akong allowance, igor sa akong kagalingon. Abi mo siguro nilagda ko akong allowance na gusto niya nga ako'y magpalit sa mga hollow blocks, ana ba? So, na nga naglalis mi na, saan ako paggasto, ana ba? Pila day gastoon? Say, ano nangutan naman ka? Wala lang. Ayaw na. Basig plano ni mo nga ikaw mo'y mubayad. Ayaw. Di ko ganahan, anak Marlon. Sa akong pagkwinta, bro, moabot yun ang mga 20 to 30,000. Mao ba? Abi na akong 100,000. Gamay raman di ay. Pagilom na ko di, Marlon. Ayaw kong igna nga ikaw mo bayad, anak. Dito rin ta mo kuha sa hardware. Katong dito sa kanto na mo, kay barato rin ako'y discount dito. Sige. Ako na ibala. Unsay? Pagilom di ay, di ko mo sagot. Ay, pag sure di ha. Ako na baala lagi. Ayaw na lagi. Kasi pagtuon niya, dili ta ka sugar daddy ha. Nga ikaw mo tama na imong mga gipanghatag sa ako kana usay na yung mga groceries, usahay ikaw mo monthly sa among refrigerator. Pero tama na dili ko gusto nga pati naman lang pagpapanday sa among balay. Ikaw pag mo gasto lain kayo sabi pagtuon ni mo sugar daddy. Dili man. Wala lang ako mutabang lang ko. Ayaw. Sige. Kung dili ka. Pero sa bagay, 30,000 rapod ba yan? Sa bagay mong gusto mo, tabang ko o dili? Ha? Sa bagay yan? Sige. Well, kung gusto gyud ka, mao galing ang giingon, mga 30,000 siguro.
Kaya naman siya na gamay. Ato lang ko tayong dungagan kung kulang. Sige. Ako na'y bahala na. Pag sure ba, okay ka na? Okay. Okay, sige. Ako na'y bahala na. Yay! Love giday ko ni mo, Marlon. I love you, gyud kayo ba? Ako sa mata diri. Morning gingon nga motel. Kabalo ko nga motel ni. Paano ko sa mata diri? Ni Anita para mag-pray over. Ni Anita kay para mga tulog lang. Bago pa man ko ni mata. Ano mabalik naman sa tagkatulog? Mau galing kong gingon manggod ba nga. Parang dugay-dugay naman siguro ta. Tapos, basta man, hala, Biramax. Kadugong magkuhan ng Biramax. Di ba ang Biramax kuhan man na pampagahi man na? Alo, iba simbi ma-heart attack ka anahan. Away problema ng Biramax kay kuhan man niya. All natural ingredients. Organic man niya. Pag sure ba anay mong organic ha? Organic niya, way problema. Mga herbal ra niya nga gibutang sa kapsul. Sama sa horny goat weed, panak ginseng, baguban pa. Nga mo'y makapa-improve. Mo nang mo action o... No, sana explain na may nung ko din. Wala lang, nabalaka lang ko pa. Taon niya ni Gahi. Oh. Halagahi agidahit sa... Saba, sugdan na nato na. Di na nato ni kung kagabit-bit ko karon diri og gabas, magsugod na ta. Kaja. Kajat lang. Nga naman. Gahit na kayo. Maradi pa man siguro correct yan eh. Sa ayaw kabala ka. Basi mapuras ko. Gusto pa ko matiwas sa akong pag-eskwela. Ayaw kabala ka. Kabalo na ko ani. Paguman ani lukso-lukso lang dayo. Lukso-lukso nga murag baki. Di ka maburosan eh. Sige na, sudan na ito. Kaya gaya na ka. Kadyan lang. Maradi ko ready yan eh. Sa dili na ready. Ayaw na ko kinigimok na. Gahit na kayo. Ayaw kabala ka. Dili ka maon sa Jessa. Ako'y bahala ni mo. Kaya na takabuhiun. Ayaw kabala ka. Ihatag na lang. Kung love you ko ni mo nang ihatag ka na mo. Sige na. Jessa. Kadyan lang. Pasilo ako, Marlon. Burag, di pa ginako ni mahatag ni mo. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yata natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadaramang ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Di ko na kaya ang
Balik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Parkinson ang diagnose sa doktor. Okay, so asa ko kasing lawas ang magkisi-kisi? Ano yung right leg? Right leg, masipat-sipat na. Actually, anak. Ilang nakatuig niya yung gantos? Mga 3 years na. 3 years? So, nipalit ka sa... Sige, palit mo? Aning asigo. Okay. So, pag inom mo yung asigo, pila pa kakapsul nga, kita ni mo na ipaligyo siya, ha? At mga duwa ka stab, kaya nakita na ko nga makalingkod na siya o kanang dugay-dugay o kay sa una, makalingkod gani siya mo ingon na siya mo igda na ko, diretso na yun siya mo lupay-pay o gid. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ang si pangalan sa mong banay? Virgilio Simbahol. Unsa man digikuan sa doktor siya? Ni. Oh, then. Dayon, nabulhan na siya dugo. Then, bang gusto din siya magkita niya sakit. Dayon, magkainom siya ng Ashigo. Bisa man sa kadungog ka na? Oh, dili sa radyo. Then, maminaw ko may permia lang. Bal. Then, testing na yun sa anak lang Ashigo. Pagkitaon, kaya mahiwan yung away. Kumusta man si tatay pag inom pagsulay niya sa unag Ashigo? Oh, kayo arthritis. Oh. Naulian man, kapat lang niya ito mga 5 siguro. 5 ka kapsul? Oh, 5 ka kapsul. Oh. Pagbalik, wala naman. Oh. Na-stop. Oh. Yan lang sabi sa ginambuntag ko dahil palitigod ko ang Ashigo kasi siguro maayo yun niya. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Diba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Diba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani-ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok.
Magbiramax Capsule! Kalami sa birama. Agay. Ay. Hinay-hinay ako, B. Basta makabiramax na, makaingon na gyud lagi og. Hinay-hinay ako, B. Kay basta makatumarog biramax, makaingon gyud og. Kahiya, oy. Kaingon lagi ang naka-testing og. Bernie ba? Stop it. Oy, sa mga naminaw karon mga igala. Ang atong Biramax ang nakanindot kay ani kay herbal ni siya mga igala. Di mo mag-worry ani. Gisagulan ni siya og mga klase-klaseng mga herbal nga dili lang ingon pampagahi, napagyoy pampabalik sa kusog og para dili kadali kapuyon. Kabalo mo usa sa sagol aning Biramax kaning Panax ginseng. Ginseng. Dugay na ni siyang medicinal herb. Traditional medicinal herb nga ginagamit. Kaning Panax ginseng, mo ni siya ang makahatag kanimo og kusog o makawala sa imong kakapoy. Maka-improve pa gini siya sa imong mental health, sa imong panghuna-huna sab, makabuo sa imong immune system ug maka-reduce sa stress ug anxiety. Ang Panax ginseng adunay anti-stress ug anti-anxiety effects. Dawato na tong kamatuoran. Kaning Biramax dili niingon pangtiguang ra para nis mga 30 tahon, mga 40 tahon na nga mga amahan nga grabe ka busy. Sigig trabaho. Kay para kayod sa pamilya, pero usahay dawato na tong kamatuoran sa atong opisina trabaho mas stress kay ta. Mawala sa itong pangunahuna mo ng usahay pag-abot sa gabi, pag-abot sa mukuhit si misis, wala na'y function. Munang pag-abuntag sa'yo, nagbundak-bundak si misis. Why polos? Tay ka, wasa ka kasabot. Unsa ka? Suko ka? Wala! Nalipay ko! Tay ka, mas nakita pa nimo ang rice cooker. Ganun ng rice cooker, sige man nagpansak. May pang rice cooker, sige ka pansak. Ako diriwa, nagyud tayo pansak-pansak. Mona, kanang mga papa, oy doon na rabang Father's Day. Celebrate tag Father's Day, palit na og Biramax capsule ha. Ang Biramax pag yun makamubo sa imong blood sugar ug cholesterol level, ingana kanindot ang atong Biramax. Ang Biramax pwede niyong paliton sa Shopee o sa Lazada kung gusto mo mag-online, pero available ni siya sa radio station na inyong gipaminawang karon. Ang atong Biramax available sa atong radio station, ha? Or pwede sad mo, actually, diri sa Cagayan de Oro, mapalit ni mo ni sa Save All o Save More Pharmacy sa Kugon o diya sa may Vista Mall Grand Europa sa the Generics Pharmacy. The Generics Pharmacy, natay mga Biramax diya, ha? Ubang lugar, diya sa may Miss Or Radio. Pwede diya sa may Taguluan. Pakitalas Bus Louie diya, ha? Bosa mag-Biramax capsule na. Biramax. As in, Biramax. Bira. To the max. Uy, Marlon. Suko ka na ko? Wala man. Sayang lang kayo, kay. Isulod na to, pero mag-yun ka mo dayon. Pero makasabot ko. Kabala ka makasabot ko nimo. Pasensya kayo ha kung wala ko ni dayon kay murag di bagyo ko ready. Pero tana masabtan ko nimo. Sige, may problema na nasabtan man ako. Ay kabala ka,
kadugayan lagi makuan na lagi kuan. Pero tana ayaw sa ako i-pressure. Wa pa ko maanad manggod nga gabason. Oh, sige lang, may problema. Nay, suko man ka oy. Lain man kayo imong kuan tinubagan marang nagluya man ka. Well, alam di ka magluya nga gahi na kaayo tapos wa man di eh. Ay kabala ka. Maabot lagi taan nga panahon pero ayaw lang gyud karon ha. Tana masabtan nimo. Sige, kabala ka. Sige. Mula ka na ako. Mula ka na text lang ta. Ganina ra na sig panawag nimo ba? Tubagan na siya kinsa Brena. Wala. Sige, kao na order na. Wala na tayo istorya ani. Busy na kay kanay mong cellphone. Wala. Sige lang. Kao na. Order na sa kung saan. Ipabalot, pati tong bihon nga gusto sa imong i-apil og balot. Sige na. Tubaga sana, oy. Ganina na nasigtawag ba? Kadyo lang. Tubagon sana ako, no? Asa makapadulong? Tubagon sana ako. Walang signal diri. Wala. Kadyo lang. Kaya tubagon sana ako, ha? Bahalag always ta mag-away. Bisag mag-argue ta kanunay. Mubig ang imong eyes ug mag-jealous ka usay. Buhat na ako. Mulakaw na ka. Marlon, istorya sa tagtarong. Zaman. Bro, nakabantay nagyug ko nga wala na. Nibugnaw nagyug ka, nagyug ka. Sukad nga wala ka kagabas na ko. Sukad na tong adlaw nga gipugna na ko nga imo kong gabson. Nibugnaw na ka. Busy na kay kasi mong cellphone, wala na kay kanina. O samang yun. Pasaylo ako pero di man ko kabalo kung legog mabagyo ka na ko. Paguman sa akong gipambuhat nimo, paguman ako sa akong mga gipanghatag nimo, tanan-tanan. Pero wala ko na feel. Tungod lang kinibalibad ko nimo. May unday ka nga wa ta kagilaf. Mo day na ang measurements imong gugma di ay kailangan gyud magabas gyud di ay. Jesa sa akong edad karon, nga doon nag-50. Nagtuod ka nga nanguyab lang ko sa imo para manguhit lang ko nimo. Wa ko'y plano. Asa din ipadulong ni nga relasyon, ha? Di ba ginaman ta ka nga di pa ko ready? Kalusa man ka ready. 80 anyos na ko. Pero nagrespeto ko sa mo. Siguro di lang gid ikaw ang babae para nako. Kasi pasabot ni mo, ana.
tiksi na lang ko kung makadesign na yung kay murag para nako murag di nagyug ko makahulat kung kanos akarede. Amping na lang diha. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay, kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe ka kasilosa, pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi nimo. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisan pas ano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Brother Bernie, bida-bido! Matagabi na sinakugila, kagapangitaon ako si Marlon. Sayo ba to akong gibuhat nga nibalibad ko? Nga dili pa manggyo ko ready. O siya ngay na akong buhaton. Gusto ko makipagbalik yun niya, pero tungod ana, dapat na ba magpagabas na ko? Tabangi ko, Brother Bernie. Jessa! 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 Mag-ampo kita, Jessa. Jessa, Jessa. Jessa, Jessa, Jessa. Atong ipangamuyo ang atong mga... Jessa, ani ba? Kana bang? Sige lang kadawat sa ipanghatag ni Marlon ba? Ang ending day, wala ka nagpagabas. Kamu mga babae, ayagin mo pag-una-una nga ang lalaki manguyab ninyo para makipag-holding hands lang. Ayagin mo pag-una-una nga ang lalaki nanguyab ninyo para mo kiss lang sa inyong agtang. Ayagin mo pag-una-una nga ang lalaki, manguyab ninyo, makipagrelasyon ninyo, kay okay ragid siya nga mag-abay ragid mo, way mahitabo. Usagin na sa kadakong bakak, mga igala. Dakong bakak, dakong bakak, dakong bakak. Diba? Tama? Oh. Dako gina siyang bakak, ha? Mga babae, dako gina. So, kabalo na gin mo, nanguyab na siya makipagrelasyon, kay gusto gina. Tapos ang problema pag mo, Jessa, 48 anyos na ni. Medyo nakatilaw na ni. So munang medyo normal yung reaksyon. Ta ikaw, sige pagkikagdawat. Pati haloblock sa inyong second floor, sa inyong balay na unsa. Dapat sa sugod pa lang, pagpanguyab pa lang, moingon na ka nga dili ko. Wapaso ko na ingon nga dili, maayo mong ingon nga ni balibad ka. Pero dapat sa sugod pa lang ba? Diba, kapil na ko na yun sa inyo mga babae. Kung di kayo mo ganahan sa lalaki, ayan na mo sige reply. Kung sige saan mo reply, sige saan mo dawat og regalo, tang ending, gibasted day gihapon na unsagod mo. Mga gahay sa mga paasa sad mo ha. Ayan yung reply, makasabot na ng lalaki. Pag sige silag text, sige silag PM, di mo reply. Wala na, kasabot na mo na. So dapat katong sa sugod pa lang, Jessa, pag panguyab pa lang, dili ka ready sa mga ingana, ana. Idaran na gud na imo ang nanguyab nimo. Di ko na para nimo nga 19 years old, itanawa. Nagmahay ang tiguang. Nang luod na siya nimo. Wala na, busy na siya. Mangita na siya tong dalira. Nibali na siya sa kuan katong mga single mom. Bitaw, wala.
Ang dito naman kanisip ya Jessa, sa sugod pa lang dapat nag-ingon na ka. Karon nga, dako na siya damage nimo, tayo nimo ingon nga, dili day ka ready. Ano ito? Pero di sa kumingon nga, sige na, kay gusto na ka magpagabas, sige pagabas na lang diha. Dili po go. Tama sad na nga, kung di ka ready, dili ka ready. Subtilan tanadaan kung katong uyab nimo nga daran ginanta nimo daan nga sorry dili pag iko ka lang mga ngana o di ba tatis makabalo siya tanaw nato kung mupadayon pa ba siya o dili di ba kaya ang lalaki Panginoon nimo sa sugod pa nga dili bigyo gusto mga ngana o di makita na nimo nga nanay diferensya o kung di siya mupadayon di ang iyang apas kana ra gid ay ana ba ana ko igong oras oy overtime nako perting overtime man na ingat mo tanay love you all bye.